resurrection is not only historical but practical. Dili lang niya igok nga nasayran nimo ang usa ka istorya nga adunay pagkabanhaw. But kini siya usa ka practical, which is Christ's power transforms daily life. Na kining pagkabanhaw ni Jesucristo ang dahon niini magahatag gayud o kausaban sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, ingon nga nagtuo kang Ginoong Jesucristo, dapat ang iyahang pagkabanhaw maghatag kini kanato o kausaban sa adlaw-adlaw nato pagkinabuhi. Ang usa ka power lines nagadala kana siya og electricity. Kini nga tong wire bitaw na sa gawas, ang nasa poste, kanang mga wire diaan. Nagadala kana siya og electricity. Di lang nimo siya makita, pero kung sulayan nimo na siya og susi o kahikapon nimo ang source sa kanya, makurintihan bigla. Kaya doon na sa electricity. Iyon usab niya na ang pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo, ang dahon niini maghatag kanato o kusog, mag-energize at maghatag kanato o energy sa ato ang kinabuhi ingon ng mga Kristohanon. Which is mao kini ang mahimong hinungdan nganong ikaw madasikon sa pag-alagad, nganong ikaw mupadayon nga magmainiton sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay sa makausa sa imong kinabuhi. Ikaw gipakamatyan ni Ginoong Jesucristo, o ang nagpakamatay alang kanimo. Ipamatuk-an niya iyang pagkagamhanan pinagi sa iyang pagkabanhaw diha sa lubnganan pagkatapos sa tulo ka adlaw. Daw atong mensahe tagnaa sa kabuntagon pagahis kita ni ginatawag living in resurrection power. Pag kinabuhi diha sa gahom sa pagkabanhaw. Now, first, resurrection power for victory. Ang pagkabanhaw maghatag kanato og dahon sa pagdaog. Na kumusta igsuon? Ang pagkabanhaw ba ni Ginoong Jesucristo naghatag ba kanimo og dahom aron mahimong madaugon? Daghan nga mga Kristohanon nga nagtuo nga sila gipakamatyan yun ni Ginoong Jesucristo, pero ang ilang kinabuhi daw wala man sila'y kaisog, walay igo nga gahom para batukan ang bisan unsa nga nag-ulikon diha sa ilahang kinabuhi. Kumusta igsuon? Nahimo ka bang madaugon batok sa nag-ulikon kanimo? Napiog pa nimo ang nag-ulikon kanimo? Na unsa kini nga gahom nga maghatag kanato kadaugan. Ingon pa, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo maghatag kanato gahom sa pagdaog batok sa sala. Dili man gyud nato malimot o malilong na kita makasala man gyud. Na kita makahimo man gyud og sala, o bitaw ginabalik-balik nako ang kaluwasan dili nimo kini maangkon pinaagi sa imong mga maayong binuhatan. Kay musubot ka o sa dili makasala ka sa Ginoo. Kay kung ma-achieve nimo, maangkon nimo ang kaluwasan igsuon, atong tanan,
Pila ka paayong binuhatan ang gikinahanglan para maluwas ka. Ikaduha, kaya ba nimo nga mahimong walay sala o dili makasala hangtod sa adlaw nga ikaw mamatay o hangtod sa adlaw nga mubalik ang Ginoo? Dili. Tungod kay matag karon unya pwede kitang masayo o makasala batok sa Ginoo. Pero ang nakanindot, ang pagkabanhaw ni Jesucristo maghatag kanato kadaugan batok sa sala. Kaya ingon ang pulong sa Ginoo, ang bayad sa sala kamatayon. Apan ang dasa mao si Ginoong Jesucristo. Si Jesucristo mismo ang gikinahanglan aron batukan nato ang sala o pahimo kitang magmadaogon niini. Wala kung naa si Jesucristo sa iba kinabuhi kung tinuod ka ng Kristohanon, dili gyud mahimo nga imuha bitaw imuha na lang nga kanang paundayan ang imuhang pagkamakasasala. Tungod kay ipakamatyan ka naman ni Ginoong Jesucristo. Dili maayo nga pamalandungon na mayingon ka bitaw na makasala gyapon ko kay tao man ko. Dapat batukan nimo pinagi kang Ginoong Jesucristo. Kay bisan si Paul, grasya gyud sa Ginoo. Ha? Walay makapiog kanato sa sala. Walay makapilde nato sa sala kung dili ka modangot sa Ginoo. Igsoon, dili ka makapiog sa sala. Tanawa si David. Tanawa si Haring David. Katong tawhana suod to siya sa Ginoo. Pero nakapiog ba sa sala? Sa diha nga miabot kaniya ang temptation. Wala siya makapiog sa sala. Nakasalagit sa batok sa Ginoo nga iyang Dios. Kita usap dili makapiog sa sala. Ha? Kinahanglan nato ang grasya sa Ginoo. Sama kang Joseph. Ha? Nasa diha nga gitintal siya sa asawa ni Potiphar. Grasya ra gyud sa Ginoo nga nakalingkawas siya. Apan dili usab mahimo nato ang paundayan na lang na makasasala man ko, makasala magbuhat na lang og sala. Na unsay gingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 14. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod, kundi ilalom na sa grasya sa Dios. So ano dili na kita magpaulipon sa sala? Kay dili man kita ilalom sa balaod. Kay ang balaod magpaila sa imong sala. Apan ang grasya magpapa sa imong sala. Magpasaylo sa imong sala. Magputli kanimo. Ingon Padre, di ta ilalom sa balaod, kundi ilalom ta sa grasya sa Ginoo. Walay gingon sa pulong sa Ginoo bitaw, pinaagi sa grasya kamo naluwas. Tungod sa inyong pagtuo sa Ginoo, dili kini inyong buhat kay aron walay makapasikargo nga kini. Wala isuod kung nagmadaogon ka man batok sa sala, ayaw na ipasikargo kay grasya kana sa Ginoo. Nga ikaw nahimong madaogon. Ha? Mo nang kinahanglan batukan nato kining sala. Ha? Kinahanglan dili kita magpaulipon. Kay kung magpaulipon ka nini, nagpaila nga ikaw ilalom sa balaod. Kay ang balaod magpaila sa sala. Apan ang grasya sa kunang gikaingon, magpasaylo sa imong sala. Maglimot sa imong sala. Na. Another thing, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo maghatag kanato gahom batok sa kahadlok o kabalaka. Ingon na mga Kristohanon aduna mangitay kabalaka. Nenong duman ako last prayer meeting nato, nausahay kini kabalaka bitaw. Kabalaka nga basin dili ka maluwas. Na siya.
Daghan ng mga Kristohano ug daghang pundok, daghang mga relihiyon o denomination na nagtudlo na kung makasala ka may piyerno ka. Ha? Hindi ako na lang i-explain ganyan sa tigong sa mga kalalakihan. At doon ay mga grupo na nagawali o nagatudlo na kung makasala ka, impyerno ka. Tama man. Kaya ang sala, kaya ang bayad sa pagpapasala, kamatayon. Pero, kung wala kay Kristo, sigurado impyerno ka. Pero kung Kristohanon ka, o kung moingon ka nga tinuod kang Kristohanon, tinuod ka, mituo, miila kang Ginoong Kristo, sa imong kinabuhi. Pero ang imuhang panglantaw, nga kung makasala ka karon, maimpyerno ka, sayop na siya nakamuna-muna. Ano man? Anong sayop? Kung nangalagad ka o 20, 30, 40, 50 ka tuig, buot pa pasabot na kung makasala ka kaysa, impyerno na ka. Ayun na lang pangalagad sa Ginoo. Kaya wala man diay kasiguruhan ng imong kaluwasan. Ingon ang pulong sa Ginoo. Sa Juan 1:12. Sa tanan nga midawat, mituo, sila giatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung ikaw midawat, mituo kang Ginoong Kristo, anak ka na sa Dios. Ngano ka impyerno man kang nakasala lang kaysa, impyerno na dayo ka. Pamalandong ang prodigal son, ang anak na nawala o ang iyang amahan. Sa diha na ang anak, gikuha niya ang kaptangan na kuno bahit niya, bisan buhi pa iyang amahan. Bilang niyaw siya sa laing nasod, giwaldas na nagkwarta, giusikan niya sa kahilayan. Apan sa diha na nahurot ang tanan, ug nang-apply sa trabaho, nagpaulipon sa ingon nga sulubuon, ipakaon sa baboy, samtang naglantaw sa baboy, ngayon ipakaon, nakahinuplok siya sa kagalingon, bingon siya, maayo ko man ang baboy. Naapay pagkaon, pero ako alik, gasakit, siguro gahapdos ang niyan sa kagutom. Ingon siya, maayo alik, uli ko sa mamahan. O mangayong pasaylo, bingon ko kaniya, amahan ko, pasaylo ako, pwede ba, imuon ko nimong sulubuon, pahalag pinakaubos nimong nga sulubuon. Diha, itindog siya, umipauli, talakdo na pagka-istorya, kung siya na itabo siya, kinabuhi. Ang iyang gilantaw, nga himuon siyang ulipon, ipapistahan siya sa amahan, nagpakumbira, kaya niyang anak na nawala, nahibalik na. Pamalandong ang maong nawala niyang anak, nahimo bang nakasala, biribilde kaniya, pero iya bang gisalikway, iya bang giingnan niya pahawa dariya, ano mo balik mga kadriya, nagdili naman ka ako ang anak, wala. Iya kining gidawat, gipasaylo, o gipakumbirahan kay nawala, ani ato na hibalik. Inana nga to ang kaluwasan niya sa Ginoo. Sa diha nga gihimo ka na, giisip kang anak sa Ginoo. Iya ka bang isalikway sa diha nga nakasalakaw, mingon sa imo nga pahawa na. Kay dili na ti ka anak, kay nakasala ka, batok anak ko. Ang imong anak sa diha nga makasala sa imo nga, sa mga ginikanan dali ka. Di sa pag-unsa ka dako nga sala nga mahimo ng imong anak sa imo nga. Dili kaniya ilhon, nga dili kaniya anak. Mahimong masuko siya nimo, mangluod siya nimo, kay badlungon ka, kay buluyagon ka, kay nakahimo kag sala. Pero ang kamatuoran, dili nimo mawala o dili niya mali mawala nga anak niya ka. O anak ka niya. Unsay may tabo sa Kristohanon nga siya makasala. Ha? Impyerno ba diretso? Kay Mone akong nabantayan. Sa una pang panahon, daghang mga kasimbahanan, daghang mga Kristohanon akong nahibaluan, na kung makasala sila, impyerno sila. Which is, sa diha nga na master ko, dili man ang mao diyan. Ha? Unsay may tabo sa anak nimo nga makasala.
Usaon di ba? Imo nga natuson. Pero dili mo ingnon nga dili na ka anak. Natuson munalan kasab-an kastiguhon. Aki o pahinumdum nga siya nakahimo og sala. The same po na diya sa Ginoo. Kung makasala ka sa Ginoo, dili kanya idiretso dito sa impierno kay anak maganya. Unsa yung buhaton sa imo? Kastiguhon kaniya, latuson kaniya, mao bitaw sulayan ka, mao bitaw nga iyaha kang tagaan ug balatian, mao bitaw nga lisod-lisuron ang imong kinabuhi, mao bitaw nga wat-an kang trabaho. Kung kanang nga tagaan pagsulay imong relasyon nimo, imong pamilya sulayan, usa ka na kapasidaan nga ikaw napasala batok sa Ginoo. Si David, sa diha nga nakasala si David, ing nagbasa sa Ginoo nga, dili natika pinili na akong king. Pero manong giingnan man sa Ginoo, umingon pa ng Bible, nga si David, suod sa kasing-kasing sa Ginoo. Nakasala man siya. Anong nasuod pa siya sa kasing-kasing sa Ginoo? Buot pa sa buot, na ang iyang sala dili makapawala sa iyang pagkaanak kundi ikastigo siya. Giunsa sa pagkastigo? Sa diha nga nakasala sa kay Bathsheba, giunsa siya? Gitagaang sakit yang anak. Nagbangutan si David, duwa mukhaon, duwa maligo, duwa namalbas, duwa nagpagupit. Unya sa diha nga namatay ang iyang anak. Naligo, nagpagupit, namalbas. Imaan na gipasaylo siya sa Ginoo. Kaya namatay man niya. Nangayon na sa pasaylo sa Ginoo. Wala siya mukhaon, wala siya moinom, wala siya magpiste, o taraw, wala siya maligo, wala magpagupit, wala magpabalbas. Kaya nagbangutan siya, kaya nakasala siya sa Ginoo. Pero sa diha na namatay ang iyong anak, baliktad niya din mo. Nang limpyo siya, siyang lawas niya. Kaya nahibaluan niya na ang kamatayon siyang anak, usa ka sinyalis na gipasaylo siya sa Ginoo siyang anak. Unang Ningon siya sa iyang alawiton o sa Bible, restore unto me the joy of my salvation. Unsa may i-restore? Dili ang kaluwasan. Unsa i-restore na ipangayo? Di pangayo niya. Kalipay. Wala pa siya ningon, restore unto me my salvation. Ba't pasabot kung restore, pag usap giling nawala ang kaluwasan. Pero wala pa na nagingon sa alawiton o sa Bible na restore unto me my salvation. Kundi gingon ni David, restore unto me the joy of my salvation. Kumbaga, luwas na siya, kaya lang, wala siya magmalipayon sa kaluwasan niya. Ano man din nakasala siya, batok sa Ginoo. Wala kung kristuhan ka, o niya, nag-enjoy ka sa pagpakasala, kasi delikado ang imong kaluwasan. Basi buwan din ka maluwas. Ha? Basi buwan din ka maluwas. Kaya ano wala kang ka yagig pagsulay. Bisag diyon sa nimo pagpabadlong, pabuyag sa Ginoo, pero walay na ikabusin mo kinabuhi, huwag man na problema ka na sinati, ay kanda ang mas delikado. Kasi huwag din ka maluwas. Wala magsusing ka sa ito. Risk. Kung sa ang resurrection maghatag kanimo kadaugan, batok sa kahadlok o batok sa kabalaka. Naghantag mga kabalaka sa kinabuhi. Nabalaka ka sa imong kahintang diri, nabalaka ka sa imong mga panginahanglanon, nabalaka ka sa imong estado karon sa kinabuhi, nabalaka ka nga basin di ka madala inibalik sa Ginoo, nabalaka ka kay basin o ginitingog sa trumpeta dili ka kadungog, nabalaka ka nga basin maabot ang rapture dili ka rapture, nabalaka ka nga basin kung mamatay ka dito ka sa impierno padulog, igsuon dili na nimo kabalakan.
samtang buhi pa ka, pwede nimo may baluan kung asa ka paingon, langit ba o impyerno. Kung gusto nimo madala sa rapture, kung gusto nimo na makadungog sa tingog sa trumpeta, karon pa lang daan samtang buhi pa ka, pwede nimo na may baluan o pasayran kung asa ka paingon. Ano man, klaro ang ingon sa pulo sa Ginoo, sa tanan bito, bidawat kaniya siya tagaan ang katungod na mahimong mga anak sa Diyos. Kung ikaw nito kang Ginoo sa Kristo, sigurado ngay abot sa kamatayon nimo o sa adlaw unya sa pagpamanhaw, ikaw mabanhaw. O sigurado ngay tingog sa trumpeta sa panahon unya kini mo tingog, ikaw makadungog. O sa panahon unya nga mo rapture, ikaw ma-rapture. Kay ikaw nituo o bidawat sa anak sa Diyos na mao si Ginoo sa Kristo. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 14:6 sa tanan o ingon sa dira nga ako ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa pamahan kun dili pinaagi kada. Di pinahanglan nimo si Jesus Christ. Wala kung mutuo ka kang Ginoo sa Kristo, sigurado na maluwas ka. O nandili ka dapat mabalaka ang pagkabanhaw ni Ginoo Kristo. Mao kini maghatag kanimo kadaugan batok sa diini na magahadlok ug kabalaka sa kinabuhi. Another thing, ang pagkabanhaw ni Ginoo Kristo maghatag kanimo kadaugan batok sa mga pagsulay. Sa gingon sa 1 Peter chapter 1 verse 3 down to 6 sa gingon, magpasalamat kita sa Dios o amahan sa atong Ginoo sa Kristo kay tuod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus Kristo. Naghatag kini kanato paglaom nga dili matarog o panulundon nga dili madunot o mahukaw o mahanaw. Gitaganan niya kini dito sa langit alang kaninyo pinaagi sa pagtuo. Ipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Sumakaya nimo tanan ng mga pagsulay sa kinabuhi. Nakuday 6. Busa angay ninyo kini ikalipay bisan tuod ug sa pagkakaron kinahanglan tingali nga makantos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Kasi ano kinahanglan nimo tuan ikaw sa mga pagsulay tungod sa kasiguruhan, tungod sa kaluwasan, tungod sa langit nga gitagana alam kanimo kanatong tanan. Katapusan, how to access resurrection power. Unsaon man pagbaton og access sa gahom sa pagkabanhaw? Obedience and dependence on the Holy Spirit. Prayer and dependence on the Holy Spirit. Now, kung sa may pasabot sa prayer, isa sa makapalikon sa imuha, makapadasig ingon na Kristohanon is prayer. Ha? Ang prayer, usap na salasa. Mao ni siyang mag-selfie nga imuhang gasolina. Kumbaga, para ikaw makalahutay, dili ka mag-aginod, dili ka ma-stuck up, ma-stranded, kundi makalahutay, makapadayon sa hilid to pray. Kailangan mahimo kang mainampukon ang dependence on the Holy Spirit. Kailangan imong mudipindi sa balaan ng Espiritu. You need the Holy Spirit. Kinahanglan nimo ang balang Espiritu. Kaya ang balang Espiritu, mao kini ang mo remind kanimo. Ha? Panahon nga maluya ka, ang Espiritu may mo remind kanimo. Panahon nga tintalon ka, ang balang Espiritu kanimo. So, kinahanglan nga ikaw mahimong may nagtuon sa Ginoo. Kay ano man, masubok man siya. Kung tayo nga nagpuno sa Ginoo, ayaw pasuba ang Espiritu sa Diyos. Masubok siya every time you commit sin
Every time nga makasalang kapatok sa Ginoo, ang Holy Spirit mahimong silent sa akong kinabuhi. Mga kinahanglan nimo may nampuon kay para ang balaang espiritu aktibo niya kanimo ang magsilbing giya o magtudlo kanimo. Another thing, obedience and faith in God's promises. Dagan mga Kristohanon, pagka lisod-lisod kayo, mag-obey sa Ginoo. During sa youth camp, so diha na challenge night ko niya, itong last night nila. Pag-ingon ako, mag-alagad po sa Ginoo, mag-serve po sa Ginoo dito sa simbahan ninyo, wala sa mga simbahan, tabangan ninyo yung mga pastor. Okay, sa yung pastor ninyo, magpagamit po sa Ginoo. Pag-abot rin, halos tanan yung people, nga nag-ato sa youth camp, gusto mag-serve. Magtugtog, magsayaw, mag-back up. Kung wala kayo na master sa ila, wala kayo nangandoy na master. Sunod siguro, mag-challenge night ko siguro, o pag-uli ninyo simbahan, diretso mo seminary, para ma-master mo. Siguro, oxygen branch, kaya kayo magtugtog. Pero ang problema ay kung sunod at seminary na yung gawa niya, kung bulag, hindi ko sila magbulag. Na basik din na uling sa Ginoo. Basik ibuk-ibuk na ba? Sa kung di kayo niya, isa, ikaw na isa,